naman niya akong uyab. Uy! Unsa naman ito? Ano pa yung pagkadugaya? Chin! Ay, salamat. Naabot na dyan ka. Binihara ka? Ganyan na ako. Giduka lang ako. Wala lula ni mo dre. Wala mo lula? Wala. Basta magkasinabot ni Ron, nargot na sud. Gida ko bingka, uy, gida ko bingka. Tala ka niya, hey. Nilutig-liti ang bingka, naipasas ang tunga. Uy, lah, wag mo dinadahan ako di ay. Dugay pa kay naabot niya. Baka joy dala. Di, kasi kayo, ang nabilin di ida. Ka, uy. Habali ko na ko. Lekar to? Adi lang, ilayo kayo. Ganakaw rin ko rin ganyan. Okay, pamliti. Wala ka. Sus, di takatilaw bingka ni di ay. Kaya, ako ni buhatan ni. Mali mo dala. Politiko. Matag na yung mabalik yung bingka din nga. Sukro bin dapitan rin. May magsuray direk bingka mga mga alas 4 na. Ay, buhatan. Politiko ha. Susut na kao sa tagbingka. Bala ka. Ay dugay kay kanabot niya. Opa jud kay dang bingka. Uy, naindit na bingka oh. Balik ka. Bingka dong. Ikira, palit mo natin. Naka bingka. Dako na mong bingka. Oh, init pa. Dako buak ang mong bingka. Oh, naka di pasas. Wow. Oh, dara. Ay, stay dara. Saron. Hoy. Adi siya bingka kayo dyan. Araw may yan magito. Niya ako bingka. Init pa kayo. Napay pasas. Kawa pa na una. Ganahan ka na pa init dire. Stay dara di. Asa mong init ron. Madri. Dara. Yan. Ay, si, mamungot magkanoon na bingka. Oh, sama ni bingka. Puro mo ni putos. Ano sagol budbud ba? Magtapad na do bingka. Nakoy budbud. Nakoy budbud. Ganahan ka sa budbud. Ganahan ka na. Ganahan siya sa budbud. Oh. Na ako Oh, bingka. kabalo siya sim sa kaon sa budbud ka nang di mabalik. Ilig bisa iligwat di ka mabalik. Budbud. Nya, saman. Balita siyang bingka. Puwa ko nakigliti ang bingka. Ha. May ganahan mo. Oo, man na. Nakakapagdaan mong bingka ganun imong Ay, di bingka. na lang tamo palit. Adto na lang ka sa ilaha ka. Oh, Nay, dagang bingka sa inyo. Haro na. Lakaw na dito. Ang sabi tao lahi po ni. Nagkilos de. Ako ni ate god. Ha? Ate na no. Okay, ate. Unsa ko nimo? Di ako bitaw ko yan. Very good, right? Dami ay. Very good. Are. Okay na day. Ino ta bingkan mo Ano day? pa yung bingka? Di ko, di na akong kao bingka. Salamat. Pwede na kang lakaw. Nang siya bingka pero bugnaw mo na yung bingka. Init break ko ha. Init mo init. Pumunta imong bingka. Ayun. Bago man haon. Dara. Ay, Balik sige to. day. Tutong to balik. Ito ganina ka. Lakaw ka. Lakaw ka. Ay, Bodbod. Di ako bodbod. Lakaw na. Ay, lakaw lang. Sige. Ako alam niya mo. Na ako bingka rin. Susiho niya ako na imong bingka. Ansa? Unsa mo taon ka? Imong. Pagtaros mo kinabuhi ha. Pagtaros mo kinabuhi ha. Unsa man ka nga itaguan ay kung budbud. Ako man ang anak. Lilihay doon sa sugo sa iyong inahan ay. Bantay ni mata ay. Sumbong tanin sa iyong inahan. Dito. Huwag kita sa mong anak. Asa ba Tinoy? Imong anak si Tinoy. Pati ko ay. Ha? Disiplina ha to. Kaya murag naguyab-uyab to. Murag ba itong natuli? Wa para ba? Wala ka disiplina na imong anak. Ay, ikaw disiplina kayo imong ng anak. Ako, magsunsunod rin masag nimo. Ay, suko-suko ko. Lab na unsa na ka. Inga. Mas maayo nga mo sulan tadi ha magkinaunay tas bingka. Ikaw. Okay, bingka daw. Si mama. Itago ko. Naman kang bata ka. Nagdit-dit ka ni Diana. Ikabaw ka day. Bata pa kanya kong anak. What? Ang pangutok ani. Diyos ani sa pangutok ani. Imo ni grit-dit o pagka ni buot. Hoy. Tago-tago mo ka na bag. Ha? Tago-tago. Kabata pa ni mo grit-dit ka ni Bayhana. Tiguwang na kaayo ni Bayhana. Mukaon mo ko sa bingka. Pauli sa balay ka dahil sa trabahoon. Pauli sa balay ha. Ayun magagahi. Pauli ha. Hoy, ay paglaban-laban ha. Ay paglaban Bayhana ka. Pauli. Hey mga amigos, amigas, salamat din sa inyong pagsubaybay din sa akong vlog din ang Isnet Lovers TV din no. So guys, naday ko yung mga special guest din karon din. So layo pa ni kayo taga San Remigio. Nabot yung sila dre ba para maghihimamat sa Samoa. So paki-support din guys no ang Amigos ni Vines. So ilang YouTube channel din no, nasa sila mga pagkatawa sad. So with Chin vlog o si paki-support sila ang Dambings o ang Insight TV. Insight TV. Oh.
O salamat din sa tanan no nga magsuporta dahil no. Kay God bless sa tanan.